Ikatulong Domingo sa Ordinaryong Panahon, National Bible Sunday, Enero 24, 2021. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jonas. Ang Ginoo miingon na usab kang Jonas. Lakaw ngadto sa dakong syudad sa Ninibe, ug isangyaw didto ang gipamulong nga gitugyan ko kanimo. Busa, miadto si Jonas sa Ninibe. Ang Ninibe dako kaayo nga syudad, ug nagkinahanglag 3 ka adlawng pagbaktas tadlas niini. Si Jonas misulod sa syudad, ug tapos sa usa ka adlawng pagbaktas, miingon siya, laglagon ang Ninibe tapos sa 40 ka adlaw. Ang tanang mulupyo sa Ninibe mituo sa gisulti sa Dios ug nagpuasa. Ang tanang tawo gikan sa labing inila ngadto sa labing timawa, nagbistig sako ilhanan sa ilang paghinulsol. Nakita sa Dios ang gibuhat nila. Nakita niya nga gibiyaan nila ang ilang daotang pagkinabuhi. Busa, nausab ang laraw sa Dios ug wala niya ipahamtang kanila ang makalilisang silot. Ang pulong sa Ginoo. Tudloi ako sa imong mga dalan, o Ginoo. Ipahibalo kanako, o Ginoo, ang imong mga dalan. Tudloi ako sa imong mga agianan. Tudloi ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako kay ikaw Dios man nga akong manunubos. Hinumdumi nga ang imong kaluoy, o Ginoo, ug ang imong kaayo sukad pa sa kakaraanan. Sa imong kaayo hinumdumi ako tungod sa imong kaayo, o Ginoo. Maayo ug matarong ang Ginoo. Giingon niya niini pagpakita sa dalan ang makasasala. Gitultulan niya ang mapaubsanon ngadto sa katarong. Gitudloan niya ang mapaubsanon sa iyang dalan. Kinutlo gikan sa basahon ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Ang buot kong ipasabot, mga igsuon, mao kini. Ang gitagal nga panahon hapit na moabot. Ang mga lalaking minyo magkinabuhi sama rag dili minyo. Kadtong naghilak sama rag wala maghilak. Ang nagkatawa sama rag wala magkatawa. Ang namalit sama rag dili tag-iya sa ilang pinalit. Kadtong magnegosyo, sama rag wala magnegosyo. Kay kining kalibutana, karon hapit na matapos. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos.
Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea, ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa, hinulsoli ug biyai ang inyong mga sala, ug tuohi ninyo ang maayong balita. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mga mananagat, si Simon ug ang iyang igsuon nga si Andres, nga namukot. Unya, si Jesus miingon kanila, kuyog kamo kanako, ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tawo. Diha-diha, gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa, gibiyaan nila ang ilang amahan didto sa sakayan uban sa mga sinuholan, ug mikuyog sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.